Pasingusgan pa sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pag-disinfect sa Dakbayan. Apan gitataw ni na Jill Banyasya, officer in charge sa DRRMO, nga ang ilang pag-disinfect himoon dili lang sa kadalanan apan sa kasuukan gyud sa Dakbayan. Giulagway ni Banyasya nga susama kini sa misting operation sa dengue diin ang pagpasirit sa disinfectant itumong sa suok-suok sa Kabalayan. Subay nini mo pahigayon og bidding ang Dakbayan aron makakuha og private company nga mo pahigayon sa pag-disinfect sa Kabalayan sa Dakbayan. Gusto ni Banyasya nga makatutok lang ang mga personnel sa disaster sa COVID-19 inay sa pag-disinfect sa nagalain-laing dapit sa Dakbayan. Ma-compromise lang atong mga trabaho nga uban na we will just bid it out so that the private sector will do. The city will just pay for a company that will disinfect the entire city.